Usa ka bus ang natumba diyang nasinati ang kusog nga ulan sa Butuan City. Samtang usa ka low pressure area duol sa Mindanao ang ginamonitor karon sa PAG-ASA. Ani ang report. Natumba ang usa ka pampasaherong bus sa Purok 3, Barangay de Oro, Butuan City. Human nawadaan og kontrol ang driver sa bus tungod kuno sa kadanlog sa dalan. Dihang nasinati ang kusog nga ulan sa syudad kagahapon. Sa investigasyon, gikan Tandag City ang bus ug padulong sa Butuan City sa kayang unom ka pasahero dihang natumba kinikilid sa highway. Hinuon luwas ang tanang sakay sa bus. Kaganina, ana-ana sa 335 kilometers east sa General Santos City ang low pressure area nga ginabantayan karon sa PAG-ASA. Tungod sa trough extension sa mong LPA, laumang makasinati og kusog ng mga pag-ulan ang pipila ka mga lugar sa Caraga sama sa Surigao del Sur ug Agusan del Sur, Davao Oriental ug Davao de Oro sa Davao Region, Misamis Occidental sa Northern Mindanao ug Zamboanga del Norte sa Zamboanga Peninsula. Layo man kuno ang posibilidad nga mahimo kining bagyo apan dili gihapon magkumpiyansa sa mga nagpuyo sa mga bakilid ug low-lying areas kay posibleng makamugna gihapon kini og flash floods ug landslide. Ang trough or extension sa mao nga low pressure area mao'y nakaapekto sa ato adini karon sa Northern Mindanao, laki pod ang mga rehiyon sa Caraga ug sa Davao. Busa karong adlaw makasinati kita sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa mga scattered or katag-katag na mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.